Gisilyuhan sa GMA Network ug multimedia giant nga Regal Entertainment ang labing dakong partnership alang sa mga proyekto nga ngayang atangan sa mga kapuso. Ani ang report. Aron makahatag og mas dekalidad nga mga proyekto, mas gipalig-on pa sa GMA Network ang partnership uban sa Regal Entertainment. Human sa kapintulo ka dekada, gipirmahan sa duha ka multimedia giants ang labing dakong partnership pinaagi sa virtual contract signing nga gitambungan sa mga opisyal sa duha ka kompanya. We are glad that Mother Lily and Regal have agreed to show their quality films in GMA and to co-produce TV programs to be shown also in GMA. We are very grateful and more than anything, nagpapasalamat kami sa patuloy nating pagkakaisa at pagiging pagkakaisa pa sa darating na panahon. Usa sa labing gipaabot nga proyekto ang Regal Studio Presents nga giilang labing dakong telemovie collaboration karong tuiga. Usa kini ka weekly anthology nga sugdan na karong Setyembre 11. Gisugdan na usab paghanay ang uban pang mga content nga ipasundayag sa Kapuso channels. Sa GTV, makitaan ang mga classic Regal movies nga Regal Treasures. Samtang sa Heart of Asia usab, gikatakda ang ipasundayag ang hit BL series nga Ben X Jim nga sugdan sa pagpasundayag sa Setyembre 26. We are strong together in providing the kind of entertainment that our audiences need. Uban ni Clans Gabutin, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.